Dagsang ang mga tao sa mga remittance center karong adlawa og kadaghanan kanila nagclaim og financial nga ayuda sa DSWD. Pero naobserbahan nga wala na matuman ang physical distancing. Nagmatngo na sab ang ubang Dabawenyo kay daghan na ang nagsuot og face shield. Nagapatrol, Chrislyn Bulosan. Sa sidewalk sa San Pedro Street, Davao City, kung asa tapad-tapad ang mga establishmento, lisod mapatuman ang physical distancing. Gani halos magbangga pa ang mga tao sa sidewalk, gawas nga huot og sugat-sugat ang direksyon sa mga tao. Pero ang kamatikdan, ubay-ubay na karoon ang mga nagagamit og face shield gawas pa sa mask nga ilang suot. Dili lamang mapasero nga sakay sa mga POV, kay hasta mga tao nagbaktas lang sa downtown, nagmatngo na og naka-face shield. Ang uban, bisan musulob lang sa mga establishmento nga air-conditioned, sulob sa bang eye protector o di ka a face shield. Para sa ako ang dipinsas kaugalingon, sa tanan po na itong mga kasalimuhan na to. Pero ang problema gihapon, ang pagpatuman sa physical distancing, labi na sa mga bangko o remittance centers. Taas ang linya sa mga kwarta padala, kay dinhi na ginakuha sa mga beneficiary so sa pang ilahang mga ayuda. Tungod kay limitado lang ang makasulod, kinahang lang maghulat sa gawa sa mga tao. Pero wala na nasunod pa ang usa ka metrong distansya. Bisan sa sidewalk sa Uyanggo rin, mismo ang mga sidewalk vendor pa ang nagtapok. Aron mapahimangnuan ang publiko sa lagyong distansya, dun ay mga pulis nga nakabantay sa pipila ka mga establishmento. Bit-bit ang ilahang meter stick. Kini ang gihimong pangsukod sa matag-usa. Dun na sa'y daladalang stick ang mga otoridad sa mga control point aron sitahon ang mga makitang nagtapok-tapok. Ay, walang kayo, di aman. Alam na naman, wala. Oo. Okay. Huwag ka na mga mission test, gani ma'am. Oo. Naman na sila dyan kuminti. Oo. Tapok-tapok na. Sa mga palengke, gigamitan pa og megaphone sa kapulisan ang pagpahimang noong adto sa mga tao. Chrislyn Bulosan, ABS-CBN News.